morning, Wednesday morning, February 18. February 18 na. Salamat Lord, salamat sa kasas kinabuhi. Mata patarong adlaw. Nakapanikay sikay pata. Pasensya jud kado sa katong nangutana na naingon nga na sa kuno ko subrag 1 week ko wala ko naka video, wala ko nakaatubang sa kamera tungod sa cellphone. Nag-audio ko sa cellphone kay nadaot na ponder karon na okay na pero di ko kuan kay naalid anog LCD ikan daging nakatagak-tagak ni matagak ni siya matagak nga mao kira matagak ni itong padong mag Valentine's siguro to basta kayo mga 1 week ko ako'y video ako'y nakapokus sa video po nagtrabaho gyapon ko ako ka video ako ka reels naminingan nga nawa ko ako nawa ang cellphone may nawa ba tandagan na ang cellphone 2 years na ba po ang cellphone sa pagtong 2023 2022 pa to to manang karon na pod ko na nakita na po ko ninyo kamusta mong tanan magpili sa taghap. Good morning diha ma'am Nining Ayop. Good morning tanan nga nag-atang murag ang last video katong dito pa ko Alicia nga ba upang gilubong tong ang ijaan mora to ang nilamdaman mora dito naka-video ko da naka-cellphone ko pila ka adlaw nakikuan ako nakigamit ako cellphone sa naadwag ang kani madugaling kay na yung duman na password mo nang makalagin ko maghuwang ko magabag ang cellphone na yung duman yapon ang password sa ang account ang kaparato di na yung duman kaya na yung pasit na lang utang bitaw kamusta mong tanan kamusta itong Valentine's kamusta itong mga kasing-kasing magpitik-pitik pa ba ng uban bitaw malang sabi sinunay galiw ko katawag niya na itong pag Valentine's ako'y upload gapon pa ko na ninanawag February 18 na deron napit mag-birthday precious sige na itong ingon nga kikik kuno kikik malulawura kikik sa tamang itag kikik bitaw kamusta lang mong tanan lakaw sa panahon kamusta mo yung taas-taas diya yung wala maka-duty dari oo duty Bernice duty ko Sabado wala man na Sabado Domingo sa Lunes ni nga niko Martes gapon di ay ako ka ni gapon gadi ako gihatdan og kuan order ako Merkulis na podro na anak karon na po kung mawibis nga nimo kung itong ang soon sa katipunan ano mo itong ma-sleep anhin ito gusto naman ito gugma kay tikot kung sa diyang ma'am nganing pasar ato kung swisdam ba ito matong tigapon kung sila matong po ko sa igagaw nga kung ito ba magka sure ba okay tuginan nga
Tapo ko sa Cortez, lalo mo sa Cortez, pero okay na po daw dito, magsabot og tricycle kay pagsay tricycle dito, pero lahat dandi, kay dandi namin ang tricycle sa gawas. Walang tigapong sa ugma. Siguro wag mga di uban, niingan siguro nga hawa na ko. Niundang na ko. Wapa ko niundang, uy. Di pa kaya pong kumuhawa. Kasi pag ma-restrict ko, di ako kumuhawa. Kaya na ko remembrance sa adaw-adaw nga manikay-sikay. Niraman yung Murianes yung video-video. February 18, March 5 na po, 40 days na po sa hangzaan. Kasi mauli na po itong igagaw. Hindi sugod siguro po pangadzi before mag 40 days. Ito na po siguro bukid. Diyan, March na. Marso na, mag-graduation na, mag-graduate si Kia, mag-graduate si Norigi, si Kia mag-graduate grade 6, si Budi mag-graduate og K-12 sa naon. Makatad ng graduation. Maribaw mag-graduate K-12 lang ang apo, panganay nga apo nga laki, panganay apo nga baji, Kia. Bunsong apo, Precious, Pebrero. Ay, nako, Pebrero. Precious. Saka sa dekos taas. Okay. Naman na magpo-preparar. Dali silong. Hiningan ko na. Wa pa alas 4 di ay naaling pungatan ko bilang alas 4 na alas 10 kapin pa man di ay kinapod ang ka-relax ra pod ng abot. Okay. So good na pod og serbisyo publiko mo na to serbisyo. Mga kaikunan, kamusta mong tanan, hapit nagkuan, hapit na pag July 2. Biglis atong amahan. Kasi atong kasabutan, matuman baka to. Atong giingan nga mag-reunion tanan karong 2026 na. Taga Manila, hala, mag-i-book na mong ticket, Salina Hermelita, Ariston Jr. Kamu naman diha kay Diano Enrico Dari, Yulita, mga pauban, hala, pag-i-dot-dot na mo dihang nabay, promong ticket, labong lazo-lazo pa. Watin sa July 22, mga July 2, mga June katapusan. Pwede na mo siguro mag-book og ticket o gusto ninyo kay kung ano man ron. Masig na i-promo ba? Kay tatad pa man. Hinatantarong katapok tang tanan sa kuan. Adlas atong tatay, hindi ka o sinta pohon. Sintanas tatay. Kita ka, kabot pa katakot sinta, idara. Kita, wali ibawaan. Pasaan na ng tungtong ko 40, nagnahanak pa po, makaabot kita ko 50. Naka 50 ko. Wahay baw naka 58 na. Ang po alam mo na tas Ginoo, tapos sagdan. Tagan-tagaw ni Permin Baskog paglawas. Bala ka sa tayo-bala. Sa trabaho, basta. Ating panglawas o pira.
hatag sa Ginoo. Ang may natong panikay-sikay, atong kabaskog. Kay ug kita manikay-sikay, di man taw kita kakaon. Kita manikay-sikay, taw. Di jud kita manikay-sikay mo nang ampo utos Ginoo nga hatagan tag paglawas tarong para makapanikay-sikay. Anong amping kang tanan. Masit si Madam. Bye. One eternity later. Naman ako panglabas silong. Muna rin ako laba. Hindi ka na ko silong. Ay. Nalaba ko sa taas. Nilis bitaw kong bedsheet. Ang kwarto ni Jidin. Pundahan. Tingnan mo sa una kay kuan man ni. Ang double dick sa una gi. Ay na. Ang ani double dick. Lili kilili. Ayan pa mo. Saya kamao pa ko.
Mm.